Badi, safe ba ang paggamit og mga music sa atong content? Tara, atong hibawon. Sa panahon karon nga daghan na kayo ang content creator di sa Facebook, importante kaayo nga makabalo ka or makabalo ta kung unsa ang insakto nga paggamit sa mga music nga basta-basta lamang ta mo gamit niini. Wala ta kabalo kung copyrighted na ba ang atong gigamit nga music. Ug sa ato paggamit niini, wala ta kabalo nga nakabiolate na dayta sa mga tagiyan niini. Posible nga mahimong muted ang imong videos sa tanaw sa uban. Non-copyrighted music. Kini nga mga music, libre lang kini gamiton. Ug walay problema sa Facebook policy. Dili lang ka makalikay sa mga issues ug makapadayon pa jud ka sa imong mga content diri sa Facebook. Nga walay kahadlok ug wala kay hunaon nga copyright ba kini. Daghan kayo mga sources nga kakuhaan nimo sa mga music. Dili ma-copyright ang imong content. Pinaagi sa Facebook Sound Collection o uban pang legal o libre pa kini gamiton. Hinumdumi lang kanunay ang pagiging reasonable sa paggamit sa mga music bilang isang content creator. Dili lang ang paghimo sa mga content ang atong himuon, kundi mahimo putang responsable sa paggamit sa mga non-copyright music or sa mga copyrighted music na dili angay gamiton. Busa piliya sa insakto nga pamaagi ang paggamit sa music aron makalikay ka sa mga problema sa content creation. Paghimo og mga quality content pinaagi sa mga legit nga mga information and legit nga mga sources gikan sa Facebook. Daghang salamat. Kung gusto pa nimo nga ingani nga content, please follow for more.